Magkakasama maayong adlaw kanatong tanan. Semana Santa, Biyernes Santo karon magkakasama. Ako ni Radyo Mandudong Rin Lubosbog dinhi sa atong RMN DXD Davao Lenten presentation. Ang ikaduhang pulong magkakasama na kanayon sa Lucas 23:43 nga diin magkakasama nagaingon nga sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Magkuna magkasama ang ikaduhang pulong ni Jesucristo didto magkasama sa krus ibabaw sa Kalbaryo. Aron hatagan kita magkasama og tugang pang pamalandong reflection magkasama nining mao magkasama nga teksto sa Biblia ato ang makauban karon sa ang executive minister sa United Church of Christ in the Philippines magkasama walay lain kundi si Reverend Angel Dizon Jr. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Tumanggap siya ng hatol. Tulad mo, ngunit wala siyang kasalanan. Alalahanin mo ako, Jesus, kapag ikaw ay nagkakari na. Ako, ngayon din isasama kita sa paraiso. Sa Lucas Kapitulo 23:43, nagisgot si Jesus siya mismo nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Usa ka nindot nga saad sa Ginoo ngadto sa usa ka makasasala. So kita tanan makasasala. Once kumuangkon ta sa atong mga sayo, ang Dios andam gayud siya mupasaylo sa atong mga kalapasan. So atong makita sa pag-ingon niya sa usa ka criminals ngadto kang Hesus, Ginoo sa didto ka na sa paraiso hinumdumi in taon ako. Naay nakita ang Ginoo sa iyaha nga tulo ka butang nga ako nakita sa usa ka kriminal nga pinaagi sa iyang pag-ingon ngadto kang Kristo sa didto ka na sa paraiso hinumdumi in taon ako. But ang gitubag sa Ginoo wa sa ningon sunod ugma karon dayon uban ka sa paraiso. Kumbaga sa naay tulo ka punto nga atong makita sa usa ka criminals. Una, naa say kasing-kasing nga mahinulsulon. Ikaduha, naa say kasing-kasing nga mapaubsanon ug naa siya kasing-kasing mahadlokon diya sa Ginoo. Ato na makita diya sa Isaiah Kapitulo 16:1 hangtod sa 2. Kay usa na kabutang nga nakita sa Ginoo nga usa ka makasasala nga miangkon siya even though wala siya nagkumpisal, kundi nakita sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga naay pagpaubos nga ningon pagani siya ang sala ning tawhana dili ni angay niya, angay nato. No, kay ang usa ka usa ka criminal ningon siya nga kung ikaw anak sa Dios, luwas sa imong kaugalingon, apila na lang mi. Kung baga nga pag-istorya ba. So baga sa ang katong sa criminals, wasa ni angkon nga siya makasasala. But ang isa ni angkon siya. So mo man ang giingon diya sa unang Juan 1:10, kung miingon kita nga wala kitay sala, atong gipabakakon ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamuturan. Ang word nga charisma dili ta angay maguol. Ang charisma usa ka nindot nga maayong balita nga gipadayag sa Ginoo kanato. Maglipay, magpasalamat ta sa Ginoo tungod sa dakong grasya nga iyang gihatag kanato nga walay bayad. So kaning word nga charisma nakuha na kung bugisan sa prophecy natuman atong makita sa Isaiah 52:13 hangtod sa 15 nga ninginto mulampos gayud ang akong alagad. Kung baga sa mulampos gud si Kristo sa iyang misyon. Kay wasa ni ani sa kalibutan to condemn sa mga makasasala. Okay. Kung dili sa pagluwas. Kita kay walay sala. Kita tanan makasasala man ta. Kitang tanan makasasala. But ang importante di mo recognize ta. For example, parang litan. Sige daw. Doon yung eleksyon. Daghan kay mingon nga kana siya dautan, kawatan. Kuso kay manudlo, pero iya tulo ko bukiya ha. So, wala gyud perpekto. Okay. Bisag sa simbahan, bisag sa gobyerno, naay korupsyon. Ang importante diya nga moaksepta sa atong mga mali.
Mabito ni nganong pulong sa Ginoo sa unang Juan 1:9, ikumpisal nato. So ang word nga kurisma dili na sa kinahanglan nga mag-antos ka pa, mag-sacrifice pa ka, kay para lang ka ang imong sala mabawasan. Ang importante di ang imong gi-recognize sama sa criminals. Nga ginan siya karon dayon uban ka sa paraiso. Usa ka nindot nga saad. Kay kung unsa ang gisaad sa Ginoo ngadto sa usa ka makasasala, nganong di mo na mahimo sa tuwa. Ang importante diya to accept. Akseptahon. Oh, nakasala ko. Yes. Unsa may dako nga sala, patay o nangawat, parihara man sala. Usa kilong lansang, isa kilong gapas, asa may bugat. Parihara man sala. Oh, ang importante diya nga nakita ni Kristo sa usa ka criminals, nasa kasing-kasing nga mahinulsulon. Even though wala to siya nagampo. Okay. Nga kuan yan gina nga Ginoo sa didto ka na sa paraiso, hinumdumi in town ako. Di sama sa ka-criminals. Instead nga magpaubos, nagbagulbol. Oh, yan ang kasabaan si Kristo. Bisag nagbitay na silang tulo. No? So makita nato nga ang grasya sa Ginoo usa ka nindot nga saad. So unsa man ang imong relihiyon, ang importante nga mo accept nga kita makasasala. Okay. No? Kay wa may relihiyon makaluwas. Ha? Tinuod na. Ang imong pagtuo ngadto lamang kang Hesus. So kining kurisma dili na ta angay mag-sacrifice para lang mahuwasan ang atong sala. Ang atong buhaton karon nining adlaw sa kurisma, magpasalamat ta sa dakong grasya nga gipadayag sa Ginoo kanato. Kay ningon pulong sa Ginoo diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. But na condition. Naon po sa panahon ni Jesus walay nituo kaniya. Sa ato po karon nga time. Ngayon mga tao nga di mo tuo. Okay. But bulahan katong mingtuo. Kaya sa panahon ni Kristo nakita nila si Kristo na gidibitay wa lagi hapon mituo. Mas kita karon mas bulahan kay ngano man. Unsa man definition sa faith? Ato makita di sa Hebrew 11:1. No? Mingtuo ka sa mga butang nga wa imo nakita. Wa nimo makita. So, ang pag-accept ng Jesus Christ as Lord and Savior, usa na siya nga imong gi-admit nga imong kaugalingon nga ikaw makasala sama sa ka-criminals. Okay. So, kung nagato kang Kristo nga imong gi-admit nga kita makasasala, kung unsay nahitabo sa criminals, ako po mahimo, imo po mahimo. I see. Okay. Ang tanang nga nagato kang Kristo nga karon nga time makabaton sa kinabuhing walay katapusan. I see. Everlasting. So kaning pagsaulog nato sa Semana Santa, di na ta kinahanglan nga mag-antos ba ta? Mag-antos, magsakripisyo, magbunal-bunal ta sa atong kalawasan. Ang uban gani reverend magpalansang pa sa krus kay mao lagi daw kuno penitensya. Tama na. Ang tanang nga gihimo ni negosyo. Kristo, tingin siya, it is finished. Ganun buhat mo manimo. Finish Okay. naman. Yes, So okay. importante diya nga pag-accept nga kita makasasala. Yan. Siguro sa atong pagsaulog sa Semana Santa, angay ta magpasalamat sa dakong grasya nga gipadayag sa Dios kanato. Ang atong buhaton is onin nga time nga mag-reflect ta sa atong kaugalingon, Yes. maghinulsol ta sa atong mga sala. Kay adlaw-adlaw ta makasala gayud, di kita perpekto. Yes. But ang kanindot lang ang balang espiritu mo'y kanunay nagabutang sa atong kasing-kasing nga maghinulsol ta. Yes. No? Sama sa criminals. Walay mawala kung maghinulsol. Okay. True sa paghinulsol, naa diya ang dakong grasya kaluwasan nga gipadayag sa Dios kanato. Kung unsa may nasinatian sa criminals, ato po na masanyata, even though di ta criminals. Salamat Reverend Angel Dizon Jr. magkasama nga tuag nga nakuhaan karon sa mga reflection o pamalandong sa ikaduhang pulong magkasama nga diin nagkanayon adto ka sa paraiso uban kanako. Ang ikaduhang pulong magkasama ni Jesucristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kini magkasama si Radyo Man Dudong rin lubos alang sa DXDC Holy Week Special. Tatak Arimen.